DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Mga kasama, lain na usab nga suking tigpaminaw ang atuang lipayon karong adlaw kay siya ang atuang himuon karon nga DXDC Listener of the Day. And of course, mga kasama, dirita sa Belisario Heights ning atuang syudad sa Davao, murag parte na ni siya sa Hilltop. Ayan, Hilltop. Ha? Block 10. Ayan, mga kasama, og nata karon diri sa panimalay gyud mismo sa atuang suking tigpaminaw nga atuang mahimo karon nga DXDC Listener of the Day. Sa na to pila na katuig na minaw, atong ililahon ang atuang suking tigpaminaw. Nay, maayong adlaw. Sa pangalan? Elisa Martinez. Si Nanay Felisa Martinez, pila edad, Nay? 93. 93. Uy, 93. Hapit na mag-centennial. Nay, nakadungog ni nga tigpaminawan daw kag DXDC. Tinuod na, Nay? Ah. Oh, nganong nagapaminaw man kag DXDC, Nay? Na may drama. Nay, drama ganahan, sukad pa kaniya to. Oh, nganong wa magyud kanibiya sa pagpaminaw? Ah, basta makadungog pa ko, maminaw ko, kaya naman. Ah, ikaw, sir, mama nimo. Ako maminaw po ko na nga. Maminaw po ka? Kasi kay gwapo ang mga drama. Ah, Dili karat yan. ang ilang kuan istasyon. Ayan, dili karat. Ayan. Minaw kayo. Oh, di basta-basta. Nay, daghan kay mga silingan nato diyan ayo. O sa imuhang ikasulti sa ilahan, Nay? Maminaw ko sila, DXDC. Ayan. Nay, naami surprise sa imo, nami regalo among ihatag kanimo. Nay, radyo, Nay, dawata tong radyo, Nay, nara imong gipaabot. Makapaminaw na gikagbalik og DXDC. O gawas niya na, Nay, ha. Latay, litson manok. Ayan, litson manok na, Nay, unya napagitay soft drink. Dawata ang bugnaw nga soft drink, Nay. Napagitay t-shirt, no DXDC souvenir. So na di nagi ka makalimot ma sa DXDC, Nay, kay nana kay ato ang souvenir. So karon, Nay, naa na sa imo tanan ato ang premium sa atong ikasulti, Nay. Ah, mga salamat. Salamat. Ah, Ayan. mare mo dire. Ayan. So nalipay ka, Nay? Ah, anak. Aw, naga, tanawa lagi, lipay kay si Nanay. Bueno, mga kasama mo to si Nanay, ang atuang suking tigpaminaw, kasama mo sa balitang serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Joel Veray, Tatak, RMN! DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.